argumentation nato diri ang ato ang gisgutan diri higala topical ni siya nga kay niingon man ka nga ang akong baruganan no Bible alone. Wa ko ni ano ana, wa ko ni palag ana, tinuod na siya. So gigamit ako ang Isaiah topical no. Wala ko nag-ingon nga sa panahon sa Isaiah naa na ang New Testament. Wa ko nag-ingon na sa imo ha. Ako na siyang gigamit nga na verse text no. Kay ang atong gisgutan niingon man ka nga sayop na nga Bible alone lang. O akong gigamit ning Isaiah chapter 34 verse 16. Kaya nga naman, mo ni siya ang leading nga gisulti sa Biblia padulong sa New Testament nga gisulti po ni Apostol Pablo nga di ka nagkinahanglan ang gisulti sa Biblia pag naa na scripture wala pa man taan ng panahon na. Sila naanay kasulatan silang Apostol Pablo. Nya karon nabay Katoliko sa panahon nilang Apostol Pablo wala man. Ayaw sagsimang, ayaw sagsimang. Niabot sa tuwa. Kita nga nidatnan sa scripture, naana ang scripture ngano mahimo ang kritiko. Kami ingon ta karon. Ako lang ni. Akin lang mangita pataglain. Opinion kami. Kamo ang nag-imbento ana. Opinion ng imuhang gihimo. No. Opinion ng imo migo. Dili. Wag yun na Okay, nasulat biblical man ang akong gituan, biblical man. Bible alone man ang atong gisgutan karon, Paminosa. Bible alone man ang atong gisgutan karon ingon kag gitawag og topical. So kung topical kinalag interpretation. Kung topical siya kinag interpretation dapat na ay basis sa interpretation. So unsa may basis ng interpretation nga naapit ng 27 ka libro? Ikaw na ganyan nag-ingon nga existido na nga mga libro ana nga panahon. So buti pasabot, okay, granting pag-abot sa gitawag og New Testament. Kompleto na ang gitawag og Old Testament. So mahulog kung dito lang takutob sa nakasulat base sa gisgutan nila San Pablo, dapat di ka mo tuog bagong testamento. Aba pasabot imo akong kanon ang bagong testamento. Wala na ko gisulti nga existido na ang New Testament anang panahon na wa ko nagsulti sa imo ana. Kinsa man poy kinsa man nag-ingon nimo nga ang New Testament appears sa Sacred Scripture. Kay dili pa man ka existido na ang panahon ang New Testament. Unsa? Kinsa may nag-ingon nimo ba nga appeal sa Sacred Scripture ang New Testament nga kabalo man ka na dili pa existido ang New Testament at that time. Sa gisulti ni San Pablo. Unsa? Ako kagets. Turuha daw. Ani. Imong tawag anang gituohan ang bagong testamento nga apil sa Sacred Scripture. Unya admitido ka nga ikaw ganit mismo nag-ingon nga sa panahon sa pagsulti ni San Pablo ana wala ka ni sulti na existido na ang New Testament at that time. Karon ako pangutana kinsa may nagsulti nimo na kanang New Testament ka 27 books including katong writings ni San Pablo apil sa Sacred Scripture. Mga apostoles ang akong gikuan, sumala na po sa gisulti diri sa Biblia. Sumala sa mga sulat sa mga apostoles. Migo, wala di lagi sulat sa mga apostoles kay pangitaan bitaw taka di ka kahatag. Kanang 27 ka libro ba gisgutan nila ba? Ang akong tuba ganina ra ko di lang gid di mo madawat, no? Mao gani ako ang gihatag sa imuha ang 1 John chapter 1 unsay ilang nakita, unsay ilang nadungog, unsay ilang nahipo. Mao gani nga gigamit nako na nga verse kay ngano man tungod kay sila wala sila nagpatakag sulat, no? Nagsulat sila sumal Dili ani ba? Wala ko yung problema nagsulat ba sila? Di na ko na problema. Diretas pagkanon ba? Mo na punto nako Mr. Gomez. Diretas pagkanon kay tawag ining para makita nato og tama ba na imuhang tawag ining gisulti. Kano man puro naman opinion imong gisulti. Katong pagkanon ba? Yan ganti nga nakasulat gyud ha, nakasulat sila kay dili man tan ng apostol nakasulat. Ug wa pud sila gisugo nga magsulat. Kung unsa sila nakita, mao ra pud ang ilang gisulat. O niya, kinsa man pinagsulti nimo nga tawag ini katong ilahang mga gisulat.
sumala sa gitudlo sa mga apostol o ni Kristo o bisan pa sa Dios mismo nga apil ng maong mga sinulat sa mga apostol o mga disipulos, apil sa sacred scripture. Bible alone lang ha, ayog dagaglain ha. Bible alone lang. Para ato ang tawag anang kuan, ato ang makuan. Outdated kaya imong processor Mr. Gomez, perti ka habol. Ano yung maguna mga higala may igsuon? Maunay tawag anang butang nga ang kaning sula eskriptura or Bible alone dili makabarog. Ngano man, tanawa ra gud ang interpretation nila sa topical magudna. Kung topical siya, naay gitawag og interpretation nga himuon. Kung naay interpretation nga himuon, dapat naay ebidensyang gamiton. Nga outside source sa gi-interpret nimong tawag anang text nga nakasulat sa balaang kasulatan kay parang mugawas ang iyahang gitawag og meaning sa nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, ang tawag ining pangutana imo sa topical na So nag-interpret siya. O sa iyang basic interpretation, opinion. Sa panahon ni Propeta Isaías 34:16, klaro man na kaayo nga existido na ang maong libro. Kung existido na ang maong libro, kung sundo nato ilang pangunahon na nga kana lang ang tuuhan, mahulog na ang sinulat sa mga propeta o katong gitawag og mga little histories nila nga nabutang sa gitawag og Old Testament. Wa na to ilabot apil ang New Testament. Kung katulong atong sundon, dagan sa dukan San Pablo. Pag abot ni San Pablo, niingon San Pablo mismo ha. Niingon sa tawag ana sa San Pablo nga kining kasulatan na gibasa na nimo sukad pa sa imong pagkabata. Subuot ipasabot kadto nga writing sa gibasa, dili to writing sa gitawag og mga apostol. So mao nang nangutan ko kinsay gitawag og naghatag og otoridad na kanang maong gitawag og 27 ka libro apil na sa sacred scripture di katubag. Ngano man diha madinggoy o diha tawag ining mayabo ang argumento sa gitawag og mga tao nga sula eskriptura.